This is mine. Happy, salamat. Pila ka years to na ko gigamit akong gaan na cellphone. Kani siya. Pila siya ka years? 10 years? Hello, we are here at SM City Davao and we're going to purchase Mama's phone. Hello. iPhone 11, white 128. Here we go. Ano ba siya? Ito magustuhan niya ni Mama. Sige, sir. And then Pa-check sa muna siya yung mga dents, scratches, bago na siya i-active. oo. Sulod diri. Thank you. Hi. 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 Yana. Kuha akong tiil, be. Asa daw? Nakakuha akong tiil, be. Kuha gina akong tiil. Unsa na imong cellphone? Wala dyan siya'y malay. Sa iyahang ginabit-bit. So this is from JM&M. Yung sasakyan namin papuntang Eden. Thank you, JM&M. This is so clean inside. Ayan o. Dito tayo. Yes, this is Rush. Pog space sa likod. Sumaleta ang amuang gidala para isa na lang. Pero nga nang happy na siya. Happy na siya. Riley. Riley! Are you walking? The bus go round and round. Round and round. Round and round. Nagpatawag na may shuttle. Nagpa-reserve na may dinner for tonight. And wala pa na ako nakatag ang surprise for Mama. So, kinadala-dala lang dyan para ako kay B-Boy. Nara kay B-Boy. Anak ko mag-unbox ko atong package. But, I don't know how. Dili ko kabalawin sa akong ito pag-surprise si Mama. So, maybe later na lang sa
Maybe later na lang sa kuan sa dinner. Let's try. Kulbaan ko. It's my first time na mag-surprise kay mama. Kabalo mo ko maganahan dyan siya anak. Kadugay na niya ingon sa ako anak. Gusto niya new phone. So, parang naka-budget na ta. So, let's try. Help me. Made it back. Okay, so update. Kanang dili ay pwede maka tonight until 6 PM lang ang Vista Resto. So, we were informed siguro mga 4:30 na. And planoon ta diba dito ihatag, but dili naman na mo kaya na early ka ayo mag-dinner. Kaya basig magutom ni later on, wala mi baon na snacks. So, the plan na lang is dito na lang dyan. Dito na lang dyan sa room. Ay, wala dyan sa plano. Wala dyan sa plano actually. So, wala ko kabalo kung ano sa problema na dyan ko guys. Problema and kulbaan. Good morning. I hope you can hear me, but it's another day. We just woke up. Time is 10 minutes to 8 AM and we are here at Vista Restaurant for our breakfast. There inside, nigawas lang ko para mag-shoot any video because update, wala pa na mo nahatag, but I'm hoping karon mahatag na namo kay mama. Wish me luck. Dili kaya niya mapansin, so I'm gonna set up the camera facing her and then try to unbox the paper bag, the Rudy Project bag. Kasi naa sa sulod sa Rudy Project bag is a bag, the bag itself from the Rudy Project, and then inside that Rudy Project backpack is the, so let's just try to see kung saan ang reaction niya, diba? Like, so pasensya akong mata, wala pa ko yung makeup. I just woke up. So yes, kulbaan ako. But I think mama deserves this gift. She does. 100%. Hello, na kaayo. Ang kanang opo niya na phone ako pinaghatag na. Murag ABS-CBN days pa. Bago pa kayo sa ABS.
maubot, dessert na lang na ako. Maubot, dessert na lang na ako. Pita sa inyo. Mata na si Ari? Tulog pa. Naman. Uy, this is mine. Oo, ano silod. Ay, maudiin mo sa box. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Abebe. Maudiin mo silod. Bit. Ako hapon. Sabi kong sinina. Kita naman ako. Saan ni sinina? Oh, bag. Iba ni ko bag na ito. Thank you. You open. I will help you open. I will help you open. No. Bit mahulog. Thank you. Hulog. Mahulog na ate. Mahulog na kita salo niya. Okay. Gitinganan na siya, kagitistingan na dito open. Yan na. Gani lang. Okay, thank you so much. Gusto ba? Thank you. Bayan na I know ako. Unsa? Kasi nang bidugayan na ako. No iPhone. Ay, excited. Imo na ha, dili na kay Ari ha. Asa mag-ari? Wala. Mag-graduate sa siya. I like the but what is the package? Ah, hold on ni ate. Gana din niya. Oh. Hala ka? Lobat na tayo. Wala pa man na set up ng. Hala ka. Hala ka, wala. Hala ka. Saan paghawaan nito? Tuloy po tayo. Okay, that's right there. Sorry, guys. Balot eh. Harder. I'm gonna At ato ko biranti. Okay, ako pa man yung magpalitan o po ante. what? Why did you cover it? Palitan pa na ako siya o I'm gonna screen protector. Next. You teach me ha. okay. Sa What? house na. Where's the house? Later sa house. No, okay? Okay, thank you so much. I'm gonna where do you want to go? Later na mag-itsa ta. Okay, thank you. Oh, dahil na siya. Pakita daw yung old phone. Unsa na nakadugay? Ambot. Kato pa na ako nagpalit po. Oh, basta birthday na ako. Ay, densor pa ko ano. UBS pa ko. Where's the phone? This one. No, Kadugay na ani, oh. Kadugay na. Okay, thank you so much. Ikaw na ta. Thank you, Abebe. If they will give back to me. Abebe. They will give back to me. Thank you, Daddy. Okay, success. Sige. Pasig magunahon na sila. Scripted tama. Scripted ba? Kabalo na ba kadaan? Wala. Kasi mong kuan. Sa Feeling? mo ang Siyempre, happy. Salamat. Pila ka years to na ako gigamit akong gaan na cellphone. Kani siya. Pila siya ka years? 10 years? 100,000. Dili po 10 klaro, years. Siguro nasa mga 8 years. 100,000. Sure, 100,000. 8 years. Wala ka papansin, sige kag bit-bit o hindi ka rin Wala, paper oy. bag. Kaya ang gitanaw na ko, ang bag, manggod, ang backpack. Sige, bit-bit. Wala po kabalo. Sa gamay dahil nasulod. Pagililin ako ng dako. Ay, backpack. Yan na. Abi na ko ang backpack imong ihatag sa buwa. Pero na naman ko backpack. Ate. Thank you, ate.
Nya katuingon ni Ari. Thank you, Mami. Si Ari palitan pud unta si Ari good. Pero sa graduation na. Tapos ang sayang isulti sa imo ha. Dili na siguro ko palitan ma. Kay isahon lang ang ako ate. Mahal-mahal ako. Aw, okay lang. Hindi na ko palitan ni ate. So wala na ako nag-expect. Char. Sa kanhan lang kay Ari oy. Okay, thank you so much. Now can I go? Kinsa? What are you going to say to Granny? Granny has a new phone. Congrats. Congrats. You're gonna teach Granny mag-phone? Yeah. Later. Always. Later always, ha. Always, always, Oh. always, always. Later, i-teach ko na mo saan pag-use sa iPhone because wala ko. Di ko kabalo mo gamit tong iPhone, te. Android ako lahat ko akong master. Look, guys. Asus, pangitan niya yung pangag. Sus! Uy, blurry. Ayaw kay pagdikit. Oh. Kuhay mong tang, kuhay mong tang. Ah. I got a May new kubo? tooth also. Dili na yung mukha kay mama na. Kay mama na. Napay sa cellophane kay wala pa na. I-charge lang sa... Uy, that's not yours. Uy, dili na. Uy, Alisa, feeling. Alisa ba? Ayaw pag-feeling dira kay mama na. Kay mama lagi na. Ganun ka malo ka? Ganun ka naghilak? Ganun ka naghilak? Ganun ka naghilak? Uy! Wala na. Unsa? Wala na. Ganun! Uy! Ayaw. Ganun ka naghilak? Ayaw ba? Ganun ka naghilak? Wala lang.